We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namon pinakadagko ug pinakulang balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Argil Relator, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Isirado sa Pilipinas ang entry points alang sa mga langya ug returning OFW sumang gipatuman ang temporary travel suspension pasulod sa nasod. Anang report. Niadtong Lunes, natala ang pinakataas nga ihap sa bagong kaso sa COVID-19 sa Pilipinas sa nilabayng 6 ka bulan nga anaa sa 5,404 new COVID-19 cases. Tungod niini, temporaryong isuspende ang pagbiyahe pasulod sa Pilipinas sa mga foreigners o returning overseas Filipinos nga dili overseas Filipino workers kun OFW sugod karong Sabado, March 20 hangtod na sa April 19 karong tuiga. Exempted sa maong order ang holders of 9C visa, medical repatriation ug ilahang escorts, distressed ROF nga giendorso sa DFA, emergency, humanitarian ug uban pa. Kini aron sab malikayan nga madungagan ang ihap sa mga nataptan sa laing variant sa COVID-19. Sa Davao City, bisan pa man og dili na required ang pagsumite og negative RT-PCR test results sa mga arriving passengers, doon naggihapoy random checking. Random po, random and voluntary ang PCR testing nato sa mga travelers. Luyo nga padayong nagaubos ang active cases sa syudad, dili gyapon pa kumpiyansa ang lokal nga kagamhanan. Pasudlan lang tag usa dili ka variant diri sa Davao. It will not be impossible nga mahitabo gyapon ang another wave or another surge. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Alang sa mga moadto sa Misamis Oriental, kinahanglan na ang negative RT-PCR test result isip usa sa mga rekisitos pagsulod sa probinsya. Ang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Base sa gipagawas nga bagong executive order ni Misamis Oriental Governor Bambi Imano, kinahanglan magpresenta og negative RT-PCR test result ang mga returning OFW, locally stranded individuals nga mosulod sa probinsya ug mga turista nga mobisita gawas sa Region 10. When you get to the municipality or city, it's the LGU now nga mokuan sa imuha. You have the responsibility, ikaw nga mouli, to coordinate with the LGU to present to them your requirements. Alang sa konduktor sa bus nga si Ruel Parami o pasaherong si Junjun, maayo ko na ang maong kamanduan aron makontrola ang pagkatag sa COVID-19 sa probinsya. Importante man gyud na kay ug mag-positive na sila na dagan na pong mahadlok masilingan sila. Dapat kinahanglan gyud nga negative. Importante man na para may balaan kung positive o negative sila. Apan alang sa mga nagpuyo sulod sa probinsya, gipahimangnuan gihapon silang mag-amping ug mosunod sa guidelines kontra COVID-19 kung mobiyahe sa mga lungsod nga sakop sa Region 10. Sa bagong
ang gabayan nga gipagawas karon sa National Task Force dinhi sa Cagayan de Oro o Pol Quarantine Checkpoint. Hugot gihapon gipatuban ang minimum public health standard. Di na ta mangita og travel authority. Ang ato katong normal lang na atong ginabuhat dinhi, katong minimum standard lang. Nanawagan ng mga otoridad sa mga nagpuyo sa Region 10 nga dili magkumpiyansa ug likayan ng unnecessary travels ug mga pagtapok-tapok aron makalikay sa COVID-19. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Mitala na og labing unang kaso sa B117 o COVID-19 UK variant ang Zamboanga del Sur. Gikumpirma sa Provincial Health Office sa Zamboanga del Sur nga usa ka 38 anyos nga returning OFW gikan Kuwait nga tagalabangan mao ang nagpositibo sa UK variant. Niabot kini sa Manila nito Pebrero 14 ug gipailawom sa quarantine. Pagka Pebrero 20, giswab ang pasyente ug migula nga positibo siya sa COVID-19 pagka Pebrero 21. Samtang gipailawom sa genome sequencing ang iyang COVID-19 result. Nakasinati kini og sintomas ug gi-quarantine pag-usab. Dihang naayo miuli kini sa Zamboanga del Sur niadtong Marso 3. Marso 15 dihang migawas nga positibo kini sa B117 o COVID-19 UK variant. Busa, gipailawom gilayon sa quarantine o surveillance test ang iyang mga kabanay. Gikatakda ng bakunahan ang mga health workers sa Samal Island. Atong sayron ang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Ugma na mahitabo ang vaccination sa mga frontline health workers sa Samal Island. Naabot na sa Samal Island, Davao del Norte ang Sinovac ug AstraZeneca vaccine. Ugma sugdan ang vaccination alang sa frontline health workers nga ipahigayon sa Davao del Norte Hospital, Igaco Zone. Gibantayan sa kapulisan ang storage facility sa mga bakuna. Nakaandam na ug nakastore din silang ref ang 103 vials sa Sinovac ug 17 vials sa AstraZeneca vaccine. Sa 350 ka mga health workers sa Samal, 273 pa lang ang mabakunahan base sa availability sa mga bakuna. Ang madugayan sa vaccination, I think it's more on the post-vaccination observation. Kay depende man sa mahimong reaction sa mga vaccinees nato. So the 30 minutes to 1 hour, that's the usual, pero kung naay kinahanglan extended observation, so diha ta mas madugay. Gipasabot sab ni Dr. Valera nga normal nga makasinati og mga sintomas sama sa kalintura ug kalipong ug galing mabakunahan. So depende man gud sa tao ang reaction. Naipipila nga na mga severe nga reactions pero nag-andam naman ta para sa atoang tambal. Samtang laumang mapalit na sa second semester ni tuiga ang 20 million pesos nga kantidad sa mga bakuna diin prioridad ang mga empleyado sa city government. Sa karon duha na lang ang aktibong kaso sa Samal Island. Pero dili ingon nga mo kumpiyansa ta, we should not be complacent kay atong nakita sa Manila karon na surge of the COVID-19 cases. So di ko mo kumpiyansa ato gyapong tumanon tong minimum health safety measures, no. Taklauman nga sa Friday mahuman ang vaccination sa mga frontline health workers sa isla. Tak. Daghang salamat, Jandy Esteban. Historical marker sa 500 years of Christianity sa Pilipinas gipakita na sa Suluan sa Giwan, Eastern Samar. Samtang miabot na ang Spanish Navy ship Juan Sebastian Elcano isip paghinumdum sa first circumnavigation sa kalibutan. Ani airport ni Alan Domingo gikan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gipahigayon ang unveiling sa historical marker sa sentro sa Barangay Suluan. Gitambungan kini sa Ambassador sa Espanya Jorge Moraga Sanchez, Rene Escalante ang chairman sa National Historical Commission o chairman sa National Quincentennial Philippines. Mitambong usab si National Defense Undersecretary Mabalong, ang mayor sa Giwan Annalisa Juan o ang mga opisyal sa lungsod o sa barangay. Nahimong emosyonal ang mayor sa iyahang paghangop sa gihatag nga pag-ila sa kasaysayan, dili lang sa nasod kundi sa tibuok kalibutan. Diin unang nahimong kabahin ang Giwan sa malampusong first circumnavigation sa kalibutan. My heart is overflowing with joy because this area, this island played a very important role in the history of the world and in the history of the Philippines, but only after 500 years. What the National Historical Commission of the Philippines
and the National Bicentennial Committee have done today is to continue laying the foundations for future studies and to ignite interest among our young and future historians and scholars. Gipadangat sa ambasador sa Espanya ang pagpasalamat sa tagagiwan nga mao'y mitabang sa mga Spanish explorers 500 ka tuig na ang nakalabay. The same day, 16th of March. So this coincidence in time and space is something that we cannot step over. We have to underline and we have to keep in our memories for the rest of our lives. Kini ang Juan Sebastian Elcano Navy ship nga nakaangkurahe sa kadagatan at tubangang bahin sa Suluan Island. Isip opisyal nga pagsugod na sa ika-500 years nga kasulugan sa first circumnavigation of the world. Diin kabahin nini ang giwan sa Eastern Samar. Ang Navy ship gipangalan sa Spanish explorer nga kapitan sa barkong Victoria nga lakip sa Magellan Elcano Expedition nga bugtong nakabalik sa Espanya o naka-circumnavigate sa kalibutan. Kauban si Philip Patricio o Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo para sa One Mindanao. Di pa sidunggan ang pipila ka mga miyembro sa simbahan ug kapulisan sa Cagayan Region ato sa ika-500 ka anibersaryo sa Kristyanismo sa Pilipinas. Gipangunahan ni Most Reverend Father Cosme Damian Rosines Almedilla, obispo sa Diocese of Butuan, ang selebrasyon ni Pagadian sa Police Regional Office 13 nga dunay temang 500 Years of Christianity strengthens the faith, discipline and integrity of the PNP. Lakip sa napasidunggan sila Police Captain Ray Ibanez ug Police Chief Master Sergeant Emilito Arlan sa Regional Pastoral Office 13 ug wan pangsakop sa Caraga Police sa ilang pagserbisyo sa katawhan. Mato di Obispo Almedilla, ang kapulisan kinahanglang dili lang kuno physically fit apan duna sa lig-on nga pagtuo sa Ginoo, integridad o disiplina. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sa Valencia City, Bukidnon, dead on arrival sa ospital si Jun Bautista, 48 anyos. Mang kinigipusil ni Peter Bon, 35 anyos, atol sa ilahang panaglalis sulod sa resort sa syudad. Samtang naglalis kuno ang duha, kalit miadto ang sospek sa usa ka sakyanan dayon kuha sa pusil ug gipunting sa biktima. Niego ang biktima siyang walang bukton nga milahos sa dughan, rason siyang kamatayon. Nasayrang hubog ang sospek natong tungura. Hinoon may surrender dayon kini sa kapulisan ug magkatubang og kasong homicide. Kuha kini sa netizen diyang nasunog ang panimalay ni Orlando Mandawi sa Artajo Subdivision sa Alae, Manolo Fortich, Bukidnon. Diyang nahutdan og tubig ang usa ka fire truck, nagtinabangay na ang mga residente sa pagpalong sa kalayo. Luwas hinuon ang tibok banay kinsa gisagop karon sa ilang paryente. May kabat sa 1.2 million pesos ang danyo sa mong sunog. Nadakpan ang big-time drug operator nga si Ejek Abduhalim sa joint operation sa PDEA BARM, Kapulisan ug Kasundaluhan sa Port Area Extension sa Barangay Walled City sa Sulu. Nakuha gikan sa dinakpan ang 3 kilong shabu nga kantidad og kapin 20 million pesos nga nakatago sa sudlanan sa Chinese tea bag. Dako ang pagtuo sa otoridad nga dunay kalambigitan ng Abu Sayyaf Group ug ubang ISIS-inspired groups sa pagpalusot sa mga illegal nga droga sa Hulo ug sa ubang panglugar sa Mindanao. Sa malapatan sa Sarangani Province, naaktuhan sa Mendro ug kapulisan ang 12 ka mga mananagat nga nakapahigayon og illegal fishing sa may bayon sa barangay poblasyon. Giingong likom ang gigamit sa mga mananagat nga gibawal ubos sa balaod sa Sarangani Bay Protected Seascape. Pipila ka pukot nga dunay gagmayng bangag ug mga demotor nga bangka nga expired ang rehistro ang nakumpiska gikan kanila. Wala sab sila mapakita nga dokumento nga nag-ingong gitugutan silang makapanagat sa Sarangani Bay. Lalaking daan ang dunay warrant of arrest, dakpan apan gitudlo sab kining suspect sa pagpanuli sa usa ka convenience store sa Cagayan de Oro City. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Sara, dunay kasong physical injuries ang mong suspetsado. Apan gilimod niini ang akusasyon nga nanulis kini sa usa ka convenience store dinhi sa Dakbayan. Pinaagi sa warrant of arrest sa kasong physical injuries, gidakop sa mga personahe sa Carmen Police Station si Dexter Langga, 20 anyos, taga Zone 1 Upper Balulang, Cagayan de Oro City. Apan usasab siya sa ginalantaw sa kapulisan nga posibleng nagpaluyo sa pagpanuli sa usa ka convenience store sa Upper Balulang niadtong Marso 10.
Kinihuman, na-recover gikan kaniya ang sinina nga gisuot sa sospek nga nakuhaan sa CCTV diyang gitulis among tindahan. Lakip sab ang tsinelas nga na-recover sa kapulisan nga susama sa nakita sa CCTV. May kumpirma sab ang cashier nga susama ang mata sa suspetsadong nadakpan og sospek nga nakuhaan sa CCTV. Impossible nga kuan siya, posible nga palansin kaso o robbery. Pero karon so para amo pang gigon palahuman pa namo ang investigasyon no kay para magkuan gid kung kinsa kay kuan responsible ato panulis. Giangkon sa nadakpan nga duna say kaso apan gilimod niya ang giingong kalambigitan niya sa pagpanuli sa convenience store. Nang hinaot siya nga madakpan ang sospek sa krimen. Migo, kung ikaw may nanahuli sa 7-Eleven, pakita na lang dire para malimpyo akong pangalan. Kay lisod kayo, tubangon ako na, dako kayo ng kaso. Hindi na ako na kaya tubangon. Kay wadyo ka buhatan na. Ginasubay na sa kapulisan sa Carmen ang uban pang mga individual nga gidudahang mihimo sa krimen. Kung naay mga mga eyewitness no sa dito sa SM area. Ito tabangan nato ni para masulban ni nga kaso sa pagpanulis no. Sara, sa karon nga pangita pa og dugang impormasyon ang kapulisan nga mutudlo nga mao gayud ang suspek nga ilahang nadakpan. Busa padayon sab ang ilahang hangyo ngadto sa publiko nga adunay impormasyon sa insidente nga makipag-alayon kanila. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. Usa ka gym sa barangay Lubugan, Turil District, Davao City, gipasirad-an sa usa ka pamilya tungod lakip kuno kini sa ilang yutang kabilin. Ania nga tong balitang barangay. Gireklamo sa Milagrosa Homeowners Association ang pagpasirado sa usa ka gym sa barangay Lubugan sa Turil, Davao City. Kinihuman gikuralan o gipaskilan og private property ug no trespassing. Aminado si Rezagay Saniel, apo sa miangkon sa maong luna, nga buot lang kuno nilang maprotektahan ang ancestral land sa ilang pamilya. Apan, wala kuno nila gibawalang makagamit ang mga tao sa maong gym. Siyempre, lumad mi. Karapatan na mo nga mubutang diha. Karapatan ni, earth man eh. Wala man ni gidunit sa akong lulo ang kuan. Di ba ang kasada wala gidunit? Wala giuyunan sa asosasyon ang pag-angkon sa maong pamilya sa maong luna. Andam kuno nila kining pakigbisugan bisan makaabot pa sa korte. Kung dili sila mo angkon gani na kanang sayop jud nila. Kompleto man mi og papeles jud tanan sa association namo. Na amuan na jud na siya na acquire na namo ang yuta. Napadangat na sa barangay ang maong problema ug parehong dunay napakitang dokumento ang matag partido. Apan kay kana man gud is provincial road man gud na ang gym na butang. O mo na nga dili makuha nila, so part gud na sa government. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Dry run alang sa motorela route zoning sa Cagayan de Oro City nagsugod na. Apan pipila ka mga rela drivers wala makauyon kay minus kuno ang ilang kita. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Subay sa motorela route zoning, dili na pwede mo biyahe ang mga rela sa laing lugar nga wala nalakip sa ilahang aprobadong ruta. Route 1 ang Carmen nga yellow ang color. Orange ang Route 2 sa Konsolasyon. Route 3 ug blue ang Agora. Green sa Route 4 Makasandig. Ug Route 5 ang Kamamanan nga color red. Mamahimo lang mo biyahe ang mga rela palibot sa ilahang ruta o gi-require sab nga magsapatos ang mga driver ug magsuot og face mask. Ang first offense 1.5, dayon 3,000 ang second, 5,000 din ang third offense. Sa Carmen, kung asa color yellow lang nga rela ang gabiyahe, wala nay laing misagol dili sama kaniadto nga nagkadiyang ruta ang mag-abot sa usa ka lugar. Apan pipila ka mga rela driver ang wala makauyon sa mong patakaran. Di may kauyon sir kay grabe kami nga kay karon nga panahon sir ang pasayro lisod gyud kayo. Sugin na sa konse, tres sugin na sa lisod kayo. Basta tama ka kuha na boss kay ilang mong kunong palisimong kuno nila na. Karon, padayon ang pagtuon sa RTA sa mong patakaran ug tun-an kung unsa ang mahimong pinal nga implementasyon ni ini. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Miubos ang kaso sa rabies sa Davao City apan padayon ang panawagan sa mga animal rights advocates alang sa responsableng pag-alaga sa mga hayop. Ania report.
Mao kini ang dangatan sa mga alagang iro kuno galing maabtan sa taga-dog pound nga manguha og mga iro nga naglaroy-laroy sa dalan. Sa tala sa City Veterinarian's Office sa Davao City, 418 ka mga iro ang na-impound sa syudad sa bulan sa Pebrero karong tuiga. Aminado ang Bantay Hayop Davao, usa ka non-government organization nga daghan gihapon ang stray dogs o irong latagaw sa dalan. Delikado kini sanglit maoy usa sa mga rason sa pagkatag sa rabies virus sa komunidad. Apan gipasabot sa organisasyon nga kinahanglang magsugod sa katawhan ang solusyon sa maong problema. We don't want to say kasi na dahil may stray may rabies. Yeah, it can be. Pero mayroong stray kasi mayroong irresponsible pet owners. Sa tala sa Animal Bite Treatment Center sa Davao City, miubos ang kaso sa napaakan og hayop karong tuiga itandi sa milabayng tuig. Samtang 6 ka tawo ang namatay tungod sa rabies ni atong 2020 kung itandi sa 11 nga namatay ni atong 2019. Kapin 21,000 na sab ka mga iro ang nabakunahan og anti-rabies. Karong Rabies Awareness Month, pahimangno nila ilabinas sa mga bata. Tell the truth, tell to the parents nga napaakan og irog-iring. Para ditso dayon dire mahatagan na mag anti-rabies vaccine. And they understand, ang importante man gud ma'am ang health teachings, counseling. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ibundak ang kusog nga ulan sa dakong bahin sa Kidapawan City kagahapon sa hapon. Samtang easterlies ang magpaulan sa dagang bahin sa Mindanao. Anang report. Dagang empleyado ang pauli na silang balay ang stranded tungod sa kusog nga ulan sa Kidapawan City. Ang mga motorista nagpasiga na silang headlights tungod halos zero visibility ang karsada. Milungtad og halos sa oras ang pagbundak sa ulan. Makaangkon gihapon og init nga panahon ang dakong bahin sa Mindanao labi na sa adlaw. Apan inig kahapon og pagagabi, makasinati gihapon og localized thunderstorms sa mga lugar sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga ug Davao regions. Ang easterlies or init nga hangin gikan sa Pacific Ocean mo'y makapikto tibok tapit sa Mindanao din karong adlaw adunay maayo nga weather condition or fair weather. Panalagsang pagdagom gawas lamang sa mga kalit, patak-patak, mga pag-ulan, pagpanuglog, pagpangila at masinati kini hapon or sayo sa gabi. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sa Mindanao, miusos nga do sa 2,400 ang aktibong kaso sa COVID-19 o katong mga wala pa naayo sa sakit. Samtang mas misaka nga do sa kapin 61,000 ang aktibong kaso niini sa Pilipinas. Migamay ang mga COVID-19 active cases sa Mindanao nga naa sa 2,479. Kinibisan pa man nga miabot na sa 56,790 ang nagkasakit og COVID-19. 52,067 ang naayo na og 2,244 ang namatay. Apan sa Pilipinas, misaka pa sa 61,733 ang active cases. Sumanadugang ang 4,387 new COVID-19 cases karong adlaw. Busa 635,698 na ang kinatibuk ang ihap. 561,099 ang recoveries ug 12,866 ang namatay. Sa tibuok kalibutan, lapas 120,710,000 na ang nataptan og COVID-19. Kapin 68,458,000 na ang nakarecover ug sobra 2,670,000 na ang namatay. Bisan sa Uniform Travel Protocol sa mga LGU sa nasod, requirement gihapon sa pagsulod sa Zamboanga City ug General Santos City ang negative RT-PCR test result. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi nining report. Sa Caraga Region, dunay 55 ka returning overseas Filipinos ang nakauli na sa ilang tagsa-tagsa ka lugar sa rehiyon. Wala na sa reksito sama sa Travel Authority, medical certificate ug negative swab test result. Dunay na 7,853 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Caraga Region. 346 ang active cases kay 7,196 ang naayo na ug 311 ang namatay. Sa Zamboanga City, requirement gihapon ang negative results sa RT-PCR test. Matod ni Mayor Ben Climaco, kini tungod kay nagpadayon gihapon na pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa syudad. Miabot na sa 4,232 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 63 ang active cases, suman 3,950 ang nakarecover na ug 189 ang namatay.
Sa General Santos City, kamatikdan ang pagdaghan sa mga malapason sa health protocols. Dunay mga bata sulod sa palengke. Matod ni Mayor Ronel Rivera, kinahanglan gihapong dunay negative results sa swab test una makasulod sa syudad. Dunay 58 ka-active cases sa COVID-19 ang General Santos City. 2,088 na ang confirmed COVID-19 cases. 1,947 ang nakarecover na ug 83 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 2-month-old baby girl nga tagalubugan sa Turil ang nagpositibo sa COVID-19. Asymptomatic ang baby. Mas miubos ang COVID-19 active cases sa Davao City nga naa na lang sa 398. Kinibisan misaka sa 13,408 ang confirmed COVID-19 cases. 12,358 recoveries ug 652 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, 4 ka menor de edad nga dunay kabanay ug paryente nga nagpositibo na sa COVID-19 ang nagpositibo sab sa sakit. Usa ka 17 anyos nga babaeng taga Balulang ug 13 anyos nga lalaking taga Nazareth kinsa na expose sa ilang mga inahan. 16 anyos nga babaeng taga Carmen nga na-expose sa iyang amahan ug 3 anyos nga babaeng taga Kauswagan kinsa na-expose sa iyang iyaan. Ang inahan sab sa bata nagpositibo na daan sa COVID-19. Ana sa 3,962 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Doon na kini 151 active cases, suman 3,623 ang nakarecover na ug 188 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Virtual Job Fair, unang virtual job fair sinusang proyekto sa kaniyang ahensya sa gobyerno, malampusong gilusad. Kapino sa kalibo ka job vacancies ang gitanyag ato sa virtual job fair sa Department of Labor and Employment, kauban ang Department of Tourism ug PESO Davao. 14 ka mga domestic employers ang misalbot nga nagtanyag ug mga trabahong customer service representatives, technical support experts, sales representatives ug construction laborers. Buot sa Dole 11 nga matabangan nga makabangon ang mga nawad-an og trabaho sa tourism sector. Alang sa dugang impormasyon, bisitahi ang Facebook pages sa Dole 11 ug PESO Davao. Mga kapuso, way puas ang among pagatunog balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa kadaiyang rehiyon sa nasod. Subscribe na! Ug mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlawa. Ako si Orgil Relator. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Ini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.